Minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, local. Bisayang Dako TV. Kapa bawal lagi kapon. Hah? So yun, what's up mga parkay? So for this video, sponsored by Yellow Star Eatery. So salamat kayo Yellow Star Eatery sa 50% discount namo sa pagkaon dito sa isla sa Balikasag Island dito sa Panglao. And thank you so much Yellow Star Eatery. And for reservation mga parkay, na ang contact number, kontak ka lang sila. So ito yung pangalan mo, ma'am? Mitchell. So si Ma'am Mitchell ay pangitaan niya dito mga parkay sa Yellow Star Eatery. Dito. Lagmay kay mga sadan dito mga parkay. Oh. May mga seafoods ba? Seafoods mo kasagaran dito kay isla gud ni. So lamay kay dito mga parkay. So mga butan sa kay tagian mga parkay kay tagaan may 50% discount. So yun. Ada kon tabang sa mga parkay, tipid-tipid sa ba. So salamat sa welcome. Salamat sa Yellow Star Eatery. See you on diretso na ta sa vlog mga parkay. Yo, what's up mga rapapits dito. Ang iya ko nung ano. Nakunsa no yung taon na. Natinga siya nga nung istropo ko rin kon. Cup noodles. Istro. Sigupol ka. Wala da. Sara man. Wow, sara. Kaya kabitan ko sara. Huwag ka na ba na? Wala na po. Kayo ra. Di ba wako mo. Ay, siya ta sa mga. Ha? Masalo ako me. Jaro ka sabi mo masalo eh. Tanang kasuko mo ilista kay pasahon ha. So nasobrahan sila gabi no. Saunan nga. Pero kita watang ina para kay sila ra. Butang bata ta. Dra. So kansa ngap nang sa diri cup noodles sa mi. So kita kits ngadto sa kuno nga pre kay. Katong na idol pin ba. Amo konon kanang panaon ba para bawon nun. Imo magidaan ko hobog ako gibilin sa beach ay. Di mas hilbi dai. Kisay kana. Baru ko. Nilakwan ben nilakwan. Mata. Lipay na. Simulawas yung mo. Alas 5 na to, alas 5 na mata. Kanang kanong guys, unsa bay na. Sa aso, kuya dalam paselo asa lamang ko karon. Paselo ako me. Luan pa may baw eh. Yan, dito sa tanga sa dolphin mga pre kay para tipid ko ano memory card. Oh, diara. Tumis bio. Sus. Napatos dito, moko ta po to. Automatic. Wag kita awang motor to. Ada motor na. Are. Bawa na motor to, bitaw. So, nindot ta dito mga pre kayo. Doon dai masukan. Wap ana Virginan nga island. Kids bata. Hi, man. Ano naman kaya may nga basta mo inom. Mahubog na. Dolphin din amo na yung paslod. Nawa ma'am dolphin hadlok ang Richard. Tingnan mga dolphin mga tatay.
Tara, tara. Tas layo. Kami kita kon mga alas siya. Babugod-gukod din sa dolphin. Nawala man. Bago. Saan ito? Tulingan ba? Eh. Tulingan ba? Loh. Kana dang isda diri no? Dagko nga tulingan ko nga to. Dali pa puto eh. Ayun, nabot naman diri mga prekay. Kaya daghang pan diri pawikan ko no. So sayang kayo wata ka dag ano, waterproof case. So dito kasama mo ka ng laom kayo kay ararata sa kon. Mabaw kay way case ba. So dara kung ano ba na. Ako lagi sa pawikan ganyan pare kasi sayang nga wala videohan eh. Ano yung mga ano niya, sir? Mga gorso. Dali? Di mo ka? Para mahawawan. Ha? Para mahawawan. Wawan. Mahawawan ba? Mahawan ako ah. Ha? Mahawawan ba? Mahawan. Ano mambawawan ka hubog ba? Mahawan na eh. Basta magaligo ka? Mo lagi, mahawawan lagi. Ya nga wala videohan. Ha? Dia. She's gone to my hostel. So touchdown may diri sa mga kon barka kanang balikasag. Balikasag jag? Ha? Balikasag. Balikasag Island. Nga kita sa balikasag. Daghan magkasag, alangan magdaghag. Suso dire nga dagat man eh. Basta dagag ko andere. Kung kaliw. So unya pare kaya to mag snorkeling daw ito. Na ay dagang pawikan nga to pare kay. So mo sa isaw na to tong GoPro pero dili kayo lang. Kay watay waterproof case. Kasi nyag maguba. Malditong bata oh. Oh, yun. Kailan mislo? So yun mga lods. Pero maldito gyapon. Ay sana all gipangita. Kasi nga sa pan ni fish pan niyo dire. Yellow Star Etere. So shout out sa Illustra Retire no. Tara na Gilwis. Gani mo dito. Tayo ka tulya. So shout out din tagaan ko na tag discount no. Discount ito na nete. Promise. Promise. Dali mga dito net may bayad. Tao pa, tagaman yung 40 ka buhok. So tag jacket no. So life jacket ni siya. Ay kana. Sana all. Dire bala. Kayo may bala ninyo. Shut up na. Give and take. Shout out nila dire so nakaila sila na ako no bisag kuan ba. Asa ta sa Maribel? Ha? So yun mga lods visit mo dire sa niya Yellow Star Itiri. Bali, kasag. So kasagaga Kasagangan. kasagangan ni dire mga lods. So mo ni ilang mga food dire mga available nga food nila. Ha? Oh, shout out na natin no mo ni wanted dire sa ila ha. Ato ko no. Shout. Shout out. Shout out. Oh, asa man pambot ate? Tiapin na sa minuto eh. Wala. Tay. Makaon din eh starfish te. Lagi starfish oh. Oh, design rin. Pinahugap na. Star mamo siguro eh. Asa mo rin lantaw tayo mga pating. Kanang taw mo. Punta na pagkat pating mo ron kaglag shark. Ay mga dalaga ito. Ay ron tayo dalaga ko natin ang itag dala. Sige tayo tagaan. Patabangan tayo mga kita kagiyab. Dalaga mga. Prepare na siyang life jacket. So unya na niya sa niya din na life jacket. Lumos na sa iyang kasaba. No, minute lang.
Life jacket basta malumos kasabay yung kulan. So yun, abangin ninyo dyan yung pangaligo naman kayo. Tanaw may pawika, no? So, nakita na pawikan nga. Oh, Ayaw mo na ako, 50%. Wow, 50%. Ang sa 50 ka na kay angat pas ko dapat. Di ba sige na? Yeah. Hoy, dali na mo ate kay magpa 50%. 50% ko no. Represent. Magpa-discount siya og 50%. Gumiyon niya. Yung signal, oh. Ay mo kabala ka pa ni uli hubog pa ni. Boss amo. Malitong amo. Yun. Dili malitong bata. Malitong amo. Discount ako na 50% ya. So ang tag 380 so kuha na lang 250 na lang no. Ha? 50% ko lang. Oh. Discount. Ah. So yun, shout out dahil sa Yellow Star Eatery no. Ayun. Oh, discount na. Ikaw mo daw, discount ang problema. 50% eh? Wow! Pwede free na lang? Ama to ho. Sige, pili mo. Unsa taman lakaw kay basig 80% pag dito. Sige, so visit mo dire sa tanan taga Bohol no, sa taga Panglao ni siya dapit sa Usanis kasaragit. Usanis Calamares pila. Usanis nga Balikasag day, so Balikasag Islands no. So doon na siya sa kwan sa Virgin Island. Share your blessings ba? Oh, di ba? Pila ka pieces ni good for pila ka person. Kain na sa iyo. Panalo. So dara pa daw namin sa kuno nga barkay. As snorkeling ni mang ato may sa fish sanctuary. So visit mo diri mga barkay nindot kay diri. Nindot kay kana kuan. Dagan kay kana kakahuyan ba. Dira na makita pawikan monontok. Nindot kay dagan kay mga barkay lamit lamit kay sa kuan. Feeling ang kalikasan mo. So yun mga lods, so na yung nakailan na to dire no sila kuya. Singa niyo ya. Ha? Singa mo. Richard. Richard pod. Sangita. Ikaw ya, singa mo ya. Angelo. Angelo ikaw ya. Kim. Abi na kog kasag. So yun, nakaila sila na to dire. Karon si Binoy. Kana Lidi. Ikaw singa mo ya. Si Joe. Si Joe. Okay. Joe. So shout out dire sa nga understand din. Balikasag. So yun. So balik. sa cellphone na dong garon pitan mo na dong. So tanawan niyo sa among YouTube channel sa Dulong TV ba. So yun, so fans na to na sila diri tanan no. So Lupig pa artista na to ni. Yan Gikawat mo mangga dong gato gikawat mangga mo gato. Aslom le aslom. Tanet lipat ko tuyo. Atong dari mo duwa. So Kang mangga pa tanong. so naguna na. Di ari sa miya. Sige. So salamat ya. Bye-bye. So yun, adto na may so dagan na kailan natin diri. Uy mangga. Ay, buti mo nga yan lagi. Di pa lagi. So yun, shout out nila ate no. Salamat ya. Balik ano niya? Sige te. Pura artista na to ni. Yo. Grabe, bisag nata sa isla ba? So shout out sa kasaga, saan? Daddy, chill. Saan ni Kalasagan nga island? Saan nga island ya? Balikasag day, Balikasag, makalimot sugoy. So shout out sa Balikasag. So visit mo diri mga lods. So nindot kay mga lods i-entertain jud mo tama sa mga tao diri. So mga buotan kay mga tao diri mga lods no kay kuan mga lods entertain jud ka ba? First time eh. Okay, usa karga unta gagmay unta. Bagay. Dito napita mga lods. So shout out nila dito mga lods. So di makita sa camera kay medyo layo-layo sila no. Mes feeling mga lods no dagat kay ila ba so. Idol. Mura artista na to. Bungas tong diri na pag ba. Araw. Kailan sila tanan nato dira mga lods. Balik ko nang gatad kay Pagtano, milasan. Duha lang diha sa tong Kasakita.
Kami sa Santuari no, so mutan namin pawikan. Kilis sa Oh, Santuari. yun. Kilis sa Santuari. Oh, yun. So asa dapit ang pawikan dire ya? Dito sa unahan pa. Ah, abi na ko. Kasay dito. Ah, okay. Abi na ko ikaw na to ay. Marta pa to, si testingan na tumatok sa So, shout out kay Joshua no. Kasabanan ni Temi. So, yun mga lods. So, paduong namin mga lods. Update lang kung maabot namin lods kay. Okay na din Wala may kuan. Okay na na. Mabugto. Okay si man eh. Asa ganing sponsor? May nag-imbya mo Okay na na. ano, memory. So, daghang salamat Dili na lods. mag-isip. Tangi lang unya Okay sa na, pawikan mga mag-isip. lods. Korean naman, pod. So, munaog sa amin diri mga lods. Kay enjoy sa namang diri sa kabatuan mga lods. No? So, manguha may lato. So, naman kuno ilato diri. So, manguha tag lato na bueng. Di ba? So, visit na mo diri mga lods. So, dool ra kay ni sa Panglaw. Panglaw ni siya nga side na isda mga lods. Oh. Dagang isda. Wow! Oh, nabasa ko. So, bugo kayo. Mabasa dyan. Kaya ni kuhan magtubig. Alangan magmauga ka, di ba? Dala na mo Skyflex aron lawgan nga isda ba. Nada isda diri ah. Ay dagang isda. Ah, nada eh. Suko yan ah. Wag yu koy. Chicks ay na. Ah, chicks na mati na. So yun, tanaw na to sa ilang mga lods. Pwede na isam niya. Kasam niya. Kasam niya. So Skyflex, ipanglawag sa isda mga lods. Adyo pang isda, lawag kag Skyflex. Ako tawag kay school na sa una. Bunal mo ibabaw na. So yun. Dahil na sa office masoy kay lubog kayo. So yun, wait lang. Magkuha tag lato mga lods kay ato itrapuan niya atong atong fish mas bita mga lods. So wait lang mga lods ah. Sa'yo mga perkay, alam ka din mga perkay. Tanaan tapos isda mga perkay. Wait lang. Ha? Aturo sa di.
Sorry. Nag-isda dire mga lodoy. Try oh. So yun mga barkay, padong may nga to sa pawikan na no. So natagba namin ito ang dagko kay isda. So ato na pa to sa pawikan. May hikap-hikap ang mga barkay. Gusto nga na to magpahikap pa. Bawal hikap boss? Kira? Pero utong ka, naik ka to kadyon pero dito. Magkaon sa? Yaha kalayo. No. Ay, pawikan udah ko kayo. Ah. Damay isda nagkaon. Ulusag. Hikap. Oh, tali may kapa, bawal lagi kapon. Ha?
Nya, right? How's the feeling? I feel lucky. Kasart. Karon pa ko ka-realize nga parehara demig na ako sa puwikan. Ayo, color kinit lagi. Sorry, puwikan. Ano ba kay? Enjoy mo, pare kay? Enjoy mo? Napay 41. Ay, pagkunday. Dili. Dara mong sponsor oh. May pa-weekend. Signal Biliran, Jan Paul Ang. Gubat yan, gubat na. Enjoy ka pare kay? Gubat ni. Huwasan ka? Wasan. Nakawasan. Nag-enjoy lagi ka? Ha? Enjoy lagi ka? Joy. Pero nang kalabot sa Ang kuwanan, pagka na rin, sa tao yung tanaw-tanaw, wala mo kinagpawikan. Oh, nag-high cap man ka no? High cap ka ganyan? Ay ka sir. Papawikan. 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 Oh. Lahi oh, gano'n na niyo. Papawikan daw. Let's go, alay namin balik kay kapoy na po ka ng kuwan. Sakit ang donggan. Sakit, donggan ginukod sa pawikan mo susugam langoy. Halika. Mga masudlan tayo ka na may buot. So parang guys, maniwag na dami no? So gikan sa among kahago. So salamat dahil sa ako no? Sa tayo pangalan? Sa Yellow Star. Yellow Star. Oh, yun. So ila man kita gag 50% discount. So lagmi kig mga sudan der mga barikoy. Ang guys. So kumula Nasa page. Sa page na. Page 1, page 2. Yellow Star. Yellow Star. Asa ganing islagan ni? Balikasag. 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 So kung mo duwa mo der mga barikoy armo der ka sa kuan sa. Panglaw ha, balikasag panglaw. So kumukawa mo dire. Dire mo dire. Lami kay mga sudan no? Oh. Unsa na mo Napay kaon na seafoods tong dire, oh. pitas nga kanila ko ma-promote mo naman. So lami kay mga sudan der mga barikoy. Kun kaon sa der mga sa mga Ay, barikoy. magawa niya. Dali ah. Kaon sa kay gutom na kayo. Minas milong mo ko no. May sabaw. Kapoy mo kul pawikan. Kanap na doon ilaw minoon. So karon mga lods, so nata sa Virgin Island no, sa Bohol no. So lamig kay diri mga lods kay way kahoy. So mo din gitawag ni Virgin Island mga lods kay walay kahoy bitong manubo aning napita ko no. Usa mo pagtubo aning kahoy aning napita nga. Oh, dagat man eh. So unsa man ni Seafoods ba natin? unsa man ni siya te? Seafoods ba ta? Oh, seafoods na kina mas dagat. Te, Si hotdog. Pwede na siya lamon. unsa man ni siya te mura magdagag balibo. Tuyom na siya, sir. Amo ni siya tuyom. Nagkuha po ni tuyom mate. Oh, lahi na siya glasa, lahi pa na siya glasa. Nya na putay gagmay parehas sing nani, lahi pa na siya glasa. Pwede mahilam no. Pwede man hiramon og ready na ka matunok. Lama ya kung ready na ka matunok. So yun, nice game view mga lods. So mag TikTok ta na unsa. Na, naguba na po na itong cellphone eh. Basta ganahan mo mag-try, sir. Ang balik. I-try. Diri ra ni sa Kanina yan, sa ni. Muna abalon, sir. Buhi pa na siya, sir. Oh, pwede na. Sa na buhi ni. Adyo pag ginason buhay pa kamo, patay na. Inyong relasyon, patay na ba? So lamig kay Joe din mga lods. So yun, awa mga lods. So nakita nyo. Sige, sige. So nice kay diri mga lods. Kung nakita nyo, so visit na mga lods diri sa Panglao, Virgin Islands mga lods. No? So lamig kay diri mga lods. Tawa ko dito palang daan mga lods no. So guys kayo. Ikay vlog ya? So mag-picture ko ya. So mga to. Naguba na pag main Vincent. May ginagmayng mga kalipay sa mga lalaki dire. Ako na gito pero Ito ko ito kay. Ang gut sa akin. Iya. So na daghang mga kinasun dira oh. Na ay kay kana. Swaki. Kaki. Saki. Saki. Wala na So ay daghang kana ra. Ay, anong barbecue. So po dito, daghang kayo kinasun dito. Yo. Kinasun lang.
Kita mo diri diri. Kulot. Ako sige. Ano ya? Doon ka na naman kinisan mo. Ayan, so muna yung forma sa Virgin Island ay mga parikoy. Puro bus organize siya. Ayun, tamang dito. Ayan. From here dito. So, manurin ni pohon na niya ang ngita ko kasi ang isuri si Mr. Jenny ni pohon. Ang kinasun diri ada kang lagmi bang. Nah, kinasun ayan para. Woo! Sabi juga. So lamay kay diri mga lods kay. Lag diri. So lamay. May padol tama no. Atras gud. Yaw ba mo. Sana. Tayo na ba? Picture ba? Ano ya? Picture. Gumba man ako silip ko na. So yun mga lods, manguli namin mga lods. So nakita man ninyo ang view mga lods, kinalamian kay mga lods. So kung ginamoy kwarta mga lods. So thank you kay Kuya Jan Paul ang Tama ko, ang gagawin diri. no, ngayon kayo. Pagdaganda ka, magiging nga na nga napit ako.